Hello guys, good morning. Welcome back to my channel at the vlog. Kumusta mo og maadjong buntag kaning tanan diha? Karong orasa guys. Alas 6:15. Nagtunaw ko og kana na ay pangkulay sang buhok. Magkulay ko kay naputi na diri dapita. Unja mo niyang gigamit kay DNR yun o karing amiga developer. Sige naman ko anig tina guys. Sa mora ni ang gimuan. Mora man niyang muan kay kanira bang puti may aho ang kulayan kay kuan kanay katul mo nang ausang kulayan kay aron maitom kay ni naputi nagsugod ang punan kay kuwang og itom pero di man nga palabian guys kay kung maangay baho na may mask pero di lang ko magmask kay luwaros nga nara guys haluon na okay mo lagi na wa man ko'y masugo good guys di po kumuangay adto sa mga parlor kay bahal pwede ra man ako ra may magkulay-kulay anihang buhok good kay mga jawat ay butang makadagino kay og mara gyapon ang resulta dali ra gyapon mo puti ug adto sa parlor daghan ingon nga ipariban daw nihang buhok kay nay natural unsa kay masayang gyapon ko magpariban oy kay hilig di man ko moangay og kana bitang di ko mamangan o sa pirong naman naho ang buhok aron di mag spitless ba siya kuan kananay sayang lagi magpariban kay di ko moangay magpadenghay sa magpariban magwapa na kog samot magwapa na kog samot guys magpariban ko mo nga ay nako di sa ta magpariban kay mahirap ang buhay ngayon. Wow, putik pong gyapon ni maitim naman siguro niyang buhok ko eh. Yan. Malabo man kasi yung salamin ko. Bot lang. Diyan na lang guys ha kay mangnudnud sa ko guys na. Bye-bye. Please subscribe my YouTube channel at Vlog. Good morning everyone. God bless you all. Bye-bye muna. Hey guys, welcome back to my channel at Vlog. Good morning sa tanan. Continuous na humanakukuan guys. Kana na ay singa na ni. Humanakubotang sang tina unsa ano naman ang gipaaga kay unsa tad maligo ako. Aning waswasan di argadari daba. Mo naging nga bahala na lang man si Batman. Unsa kuan para na ihang gibot ano nanging mo kay taas na kang buhok na ja pasagdan lang kataas guys tamas lapa-lapa kay sa una mubuk kog buhok mo kog buhok og laki katong eskwela pa kog college kay kuan man to mo lagi pa sang kurso na paupawan ang buhok sa badge way klaro ja mo to karong kanitaas naman ni din na paputlan guys kay sayang ang buhok mura maghapon og magpaupaw sus buling na minute ug magpaupaw init sa tas buhok init ug maanad na din naman ja kuan mga sila uban kay moingon sila nga aw sa parlor kay mga 30 minutes kay kanay na waswasan na da ako di magwaswas dali diyan ako mga
isang oras kay di man siya kuan sakit sa bagol-bagol guys. Kuan ra siya bugnaw. Isang pagdaghan ibutang oras sa hapdos pilimeron sa dugay na di naman. Kasi Ginoo di mo ko allergy noon. Unja muan kananay ahaw ning gipaaga samtang kuan nagpaaga ko. Inom ko gatas with kape og tinapay nga katubitang gibutangan dun sa gres kalamay harang gitusog silupin kay mamilit sa tao doon sa duty na pag ko mga alas so kay muhapit ko sa palengke mamalingki ko sa guys. Salamat sa inyong pag tanawan ng video bisag jaot guys tiyaga ilang po ninyo guys kay maurap pa rin lingaw ko lingaw sa una kay bago pa ko aning mga vlog dito pa sa Saudi nag-vlog na ko kay lami ra ba tong ahang kuan dadto kay magluto ko nga magluto magbantay bata magbantay tiguang ay naku daghang kong trabaho dadto. Diya mo to wala kong balik kay nasakit naman ko. Papahuway na siguro pas gayunan. Diya guys, maura to. Kay na item na guys. Salamat sa inyong pag-suporta sa video. Bisag bati kay practice pa lagi ni. Alam yung Ginoo mamaster ta. Diya kinahanglan ko na mag-video magsigngisi. Lain po magsigitag ngisi guway kangisihan lamin tag duha or tulo kay maka malingaw unsa kuan aga ko kay ligsunon man ko ngisi mo nang tagsar po ngisi unsa majugbot ta kaninong tanan guys magsugon sa trabaho kay Lunes man ron unsa start tayo na yung kitang tanan na sa mayong panglawas o likay sa mga pagsuway sa kinabuhi matag adlaw. Sige guys, God bless sa inyong tanan. Balik kong subscribe sa YouTube channel di ay guys kaya nakalimot ko. Sige, salamat, bye bye. Hi guys, tapos na ako naligo guys. Tapos ito na yung result ko. May team guys, diba? Yun. Back to black naman yung aking hair. Di ba? Ganun lang kasimple guys. Pero di kasi kuan. Di na ko tanan. Di muan kay wa may color, wa may puti dress ubos guys. Ang ako ana raman diri sa batok. Ambot nga no nang nasa batok man siya. Nag kuan kalat sa ubos wa pa kay hantod ubos pa malula na ko kay mao na may kulay sa buhok. Gamay niya sudlay guys. Uy, lami itong dako kay kanang angga nay dali ra siya kuan pero di lang na kunong kay humok mga laglag ng buhok guys. Diya kaniyang kuan kay singan ani kaniyang buhok ba baga guys. Pero dali ra sudayon kay muna na sudayon kada adlaw. Usahay sa usang semana katulor ka manulay kay araw di mga hugmo ako nang lukuton kay uwa man ko'y nguanan ko sud sa bahay permi umugawas ko mo rin sudlay di ko mugawas ang simanahon away sudlay ay lukutay ra lukuton ra guys na sudlayon ano ra wadi guys taas buhok taas hipos ni sa tanawon guys basta basa pero mo kuha na ni mauga na mubukad na
Diya kay mupadong ko sang trabaho ron guys. Ako ni siyang sa piron bisag basa. Diya inigabot dito sa akong gitrabahoan. Ako na po ni siyang kuanon badbaron kay aron maaga. Dali lang ni sa piron guys kay kuan man ni siya basa. Dali ra kaayo. Kay alas 8 naman guys, magbaktas raman ko. O nang ako rin siyang padunghayon. Ay padunghayon nga sa pirong kay magnuan. Aron di siya kanang kuan bitaw gabog. Madyo ni sa pirong og abog kay babawra. Di siya mukatag sa kuan. Diya. Ni kay wa nang piuwan ni uwan maggadari. Sa wa na may uwan mo nang kinahini na pagubak lakaw mana guys agtumoy di ni banganan wa ni banganay mao na rin. Salamat guys sa inyong pagtan-aw sa video. Majong buntagan yung tanan o happy Monday to all. God bless you. Bye bye.